Ki bangko sa akong anak nga mahatag og vitamin sa mga malnourished mga kaibigan, mga guwaps. Padung mi sa among atuan nga tagaan mo ining iyang da hinatag sa Tsotse Foundation mga guwaps. Okay, makita nyo kinsa among tagaan ini tinuod bagud malnourished. Ami diri sa Barangay Ubayon, mga guwaps. Okay, nahinami padung didto ano mo ang probinsya sa Loon, Bohol. Indot kaayo, mingaw, linaw, uyuhoy ang hangin sa kabukiran. Nami sa among tagaan sa akong anak. Uni ang balay, naaran ko puyo sa iyang inahan ang among beneficiary. Sa mga beneficiary, mayroong beneficiary sa maong panghatag sa Tsotse vitamins. Ayo Majong hapon na si Juan. Yung bata na. Okay, dayon ni. Kau naman, Be. Paman ang bata, ang nanay na lang. Si nanay na lang. Okay. Okay, nanapod ni Aring kaduhang beneficiary. Suot ni Aring Dan. Padung sa dagat. Makita ninyo ang unsak ka pobre. Ang bata. Medyo na ulianan ni kay dugay-dugay naman ni sila nang hatag og aning mga vitamins so murag lugaw. Sa tingan na day? Ha? Multigrain nga mo gatas, pura gatas ba? Murag Quaker Oats. Yung ano eh, dugay na sila nang hatag. Sugod gamay patong bata karon ni ulian baya pod ang bata kahit kahit tingali sa pil nakatabang nga dako-dako ang bata. Mga guwaps kimo niya daan padung sa ila guwaps arang lisura danan way klaro daan o dito dagat na to dito kita suot aring kasagbutan ali sa pumabot sa balay nga tawag batang malnourished o doon kayo tao ng gamay ng balay pod gamay hindi ko lagi kapuyan tamabot dugdug ban ko kayo may musyat para sa ilahang report mga anak ako yung uban guwaps. Ayo ay tao ni pero ta sa bossing ha mo tinanay sa bata kinirita na iro di making iro ni che Tsotse di ba nga ni iro rin che okay to ang bata awayo mo to di making hanam iro ani sing mupahit ni mo nilang balay. Okay. Sa bata sa sila din yan po lula ni sa bata lula mayong hapon lula saan mo na nagmuha mo lagi lami mo lagi nakapuwang mo lagi na nakaani di ay nangani o namalit dito si daghag bahin mayo na lang na
Isa sa wala. Baka ang batang buutan garbo sa ginikanan di ba ta maslide ani. Wala. Okay. Okay. Hatag na. Uy. Si. Ni ero adkag ero lawan ito kachutsi. Nakuha pa ka ng kutsara kay ang tilawan. Ipakita nga pagkaon sa bata ang taga-Sutsi Foundation. Ang scholar nila mga guwaps kihuwa ta kay kutsara. Nana humana kuha na kutsara. Okay, ila na lang abrihan kay aron ipakanon ng bata. Okay, abri na kaon na nila sa bata. Okay, lisod na abrihan kay kuwag silupin. Abri day. Okay, abri na. Okay, napagi kuan cover ligid mahawad na dia. Pero ngakon. Gamay rabi ha. Hindi mahuwad. Okay, kuay. Testing 1 2 3. Isa. Kaon. Kani. Ay. Tasa. Ang daghang kamunggay na ilang balay lami. Hayahay diri. Na ang bata ang beneficiary sa Sutsi Foundation sa multi-grain. Diri ndot. Dito ayo may kamunggay. Ay taga Sutsi gahuwat. Sige, mga taga munggay. Ini kamunggay. Among ay Hi. Ay, balay. Ngano mo kamunggay. Balik ni. Tuhon. Di namin mga kamunggay. Kamurot ng kamunggay ninyo niya. Wala pa mingaw kamunggay. Okay. Wala na mingaw kamunggay yan eh. Okay. Kaya tadaghanon. Kaya natabalikon. Yan na, salamat. Kaya kamunggay eh. Tadaghanon. Kaya napabalikon. Ya, salamat. Pauli na mi. Tungas aning dapit nga mamingawon, malinawon bansa akong anak nga taga Sutsi Foundation nga igsoon. Diri kanta. Mo na diha ilaha to sa ubos. Diri misa kas agi sa mga kilid-kilid, kasagbutan, mga kaigsuunan, mga gwapa o gwapong subscriber. Please subscribe and share mga gwaps. Thank you for watching my channel. Okay, diri ta giday. Humana ang salida.